Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Setyembre 9, giuluhan og ang mapadayunon nga kaligdong sa tulo ka mga Hebrewanon. Ang atong teksto makita sa Daniel 3:24 ug 25. Unya, si Nabucodonosor misulti og miingon sa iyang mga magtatambag. Dili ba tutulo ka mga tawo nga ginapos ang atong gipanghulog sa taliwala sa kalayo? Aniya karon, nakita ko nga upat na katawo ang dili ginapos, nga nanlakaw sa taliwala sa kalayo, og sila wala maunsa, ug ang dagway sa kaupat sama sa usa ka anak nga lalaki sa mga Dios. Kapaglaom, kining tulo ka mga Hebrewanon naghupot sa tinuod nga pagkabalaan. Ang tinuod nga Kristohanong prinsipyo dili mohunong aron sa pagtimbang kung unsa ang mga sangputanan. Dili kini mangutana unsa man ang mahitabo sa akong kalibutanon nga mga gilaoman kung ako kanang buhaton. Uban sa kinasingkasing nga katuyuan ang mga anak sa Dios naghandom nga masayon kung unsa ang buot niya nga ilang pagkabuhaton, aron nga ang ilang mga binuhatan maghatod og himaya ngadto kaniya. Ang Ginoo naghatag og igo nga kahimuan aron nga ang makasingkasing og mga kinabuhi sa tanan niya nga mga manununod madumalahan sa langitnon nga grasya, nga sila mahimong daw sama sa mga nagasilaog ug nagasiga nga mga kahayag ngadto sa kalibutan. Kining matinumanon nga mga Hebrewanon nagupot sa bantugan nga natural nga abilidad. Ilang nabatunan ang pinakataas nga kahibalo sa kultura. O karon anaa sa tag-as nga mga katungdanan. Apan kining tanan wala nakapalimot kanila sa Dios. Ang ilang mga kusog gitugyan diha sa nagabalaan nga impluwensya sa langitnon nga grasya. Pinaagi sa ilang mapadayunon nga kaligdong, ilang gipakita ang mga pagdayeg ngadto kaniya kinsa mao'y nagtawag kanila gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang kahibulungang mga kahayag. Diha sa ilang talagsaon nga pagluwas napakita at tubangan sa dako nga panon sa katawan ang gahom ug himaya sa Dios. Si Jesus nakig-uban kanila didto sulod sa init nga hudno sa kalayo ug pinaagi sa himaya sa iyang presensya nakabig ang mapahitas-on nga hari sa Babilonia nga walay laing makahimo niini kundi anak sa Dios lamang. Ang kahayag sa langit nagadanag gikan kang Daniel ug sa iyang mga higala. Hangtod nga ang tanan nilang mga kaubanan nakasabot sa pagtuo nga mao'y naghatag og pagdayeg sa ilang mga batasan. Kapaglaom, unsa nga pagtulun-an ang gihatag dinhi alang sa huyang ug kasing-kasing sa maduha-duhaon, sa manalaw diha sa buluhaton sa Dios? Kining matinumanon mapadayunon nga mga batan-on nagpakita sa pagkabalaan samtang wala sila naguna-huna sa pag-angkon sa dungog. Ang matag Kristohanon makahimo sa pagkalipay diha sa panalangin sa pagkabalaan. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Inaot nga ang tanan nga nag-alagad kanimo magakupot sa tinuod nga pagkabalaan aron makatuna nila ang kaisog panahon nga ang ilang pagtuo pagasulayan sa ngalan ni Jesus. Amen.